Alalahi ko, daddy, kay buntis ba ako? Wow! Ati man na yung diyan ba? Paminawa, daddy. Mamadyak na siya. Aba, paminawa. Hala, muniwa na ko din siya. Hala, daddy, oh. Oh. Mami, ati man na itong anak ba? Yes, daddy. Pag anak na kuha, dapat andam na mga gatas. Isa yung gusto na gatas. So, unsa na good, oy? Basta mahalon? Wow! Para sa tong anak, manarbaho kong tarong. Wow! Salamat, daddy. Love you kami mo ba? Love kay tiko. Uy, mami, pwede. Anak to niya. Uy, ay, mga na, daddy. Buntis man ko. Pwede raw na, mami. Baby, sibog na ka niya ha. Kaya na yung sulod gada ko nga junjun. Bibi, bigyan sana ako yung mong mami ha. Udaw, supportive ang anak. Mami, wala ka sa ko ha. Asa ka mo adto? Diara sa unahan, mami. Biyaan na po mini mo diri. Kabalo kang dahag kawatan diri. Gina kay igang na kayo. Balik dayon ha. Kita ka ne? Sa ko. Balik dayon ha. Papapata. Wow, asyo. Mauta yun ang asawa ni pare, oy. Uy kayo ba? Mura jod, guwapa. Ganong nihilak man na. Basig gibulagan ni pare. Basin. Tara, atoy comfort. Kira ka ba yun? Ganong nihilak ng bibi na. Bibiyaan ko sa akong asawa. Ayun, naghilak na agad. Sayang pagkabapa. Mau gani no, matingala ko. Sa kagwapa na ako. Biyaan ko. Relax lang, buntis ba ka? Pangawa mo, be. Malihian kita mo. Naami dire, aron ma-comfort ka. Kagwapa na ako, tapos iya akong biyaan. Cute pod. Balik lagi to siya. May pagmaghikog ko. Wala naman ni pulos akong kinabuhi. Ayaw, Jud. Ayaw, dugaya. Ha? Grabe siya. Ako pa ni mo, magbulag mo. May pa. Kagwapa ni mo, pangitag lain. Lain yung mga laki, no? Buntisan na tapos biyaan. Kira na, oy. Masinggil ma'am, gigkuhan eh. Asig hilak ba, basi bakuhaan ka. Kamu, nakuhaan mo no. Gamay lagi mo. Hello ko ka. Biyain ako ninyo. Balog ma-depress ko. Oh, nalagi mong bana, oh. Nasakitan ko pag-ayoy ako kay biyaan. Ano nilak mga mami ko? Ikaw man, be. Biyaan ako ni mo. Kabalo, biya ka nagkabura ko. Hindi ako gusto ma-LDR ta, ha? Lami, ano, bigyan, oy. Grabe ka, oy. Ingon ani, maginabuntis, no? Sabtununon. Wow, langi.